Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapuntos, at tayo naman nandito para sa isang pagtalakay sa nangyari kagabi, karambola sa Tagbilaran, Father Darwin versus limang pastor. Akalain nyo, ang ganda nun ha? Father Darwin versus limang pastor, pinagtulungan si Father Darwin kagabi ng limang pastor at ating tingnan kung ano ang nangyari. Kaya sa bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. And take note mga kapuntos, ito ay Visayan dialect. Dahil mga Bisaya ang mga pastor at Bisaya ang mga nanonood, kaya ito ay Bisayan dialect. Sa mga Bisaya, sa inyo ito. Sa mga Tagalog, pasensya na po, pero siguro gawan ko na lang ng episode sa anong mga nangyari sa kaganapan sa pagitan. Isa-isahin ko na lang, no? Episode straight to the point, isa-isahin ko na lang. Bawat pastor na makakatalakayan niya, i-post natin din ating i-rebat ating gawa ng explanation ng Tagalog. So ito, full video muna ito ng Bisayan dialect. Then susunod nito is gagawan ko ng Tagalog na ano na explanation. Okay? So wag na po nating patagalin. Ito na po, simulan na po natin. Sige, muta na. Sige. Muta na po sa Pinanggang Pastor. Muta na. Hindi mo manggi-atake ang rebulto. Ang pamuta na sa Ezekiel 41:19-20. Templo mana sa Dios. Pangutana, kana bang templo sa Dios wa benela rawan og na. Tubaga. Matod pa sa Lucas, nagaingon diha. Sikil pangutana, sikil. Sikil, sikil. Sikil templo mana sa Dios. Nga atong mabasa. Akong pangutana kana Ezekiel 41:19-20. Templo muna sa Dios, kana bang templo sa Dios na abanelarawan o wala? Kapag Ezekiel usa to? Kada dino ni mo templo asa ra ron? Asa lagi na nagbaro kay tuor to? Why? Be atong abiyon na imong Biblia be. Maksud atong Dagan. Hangyo, hangyo. Dili ha isa. Ako ipemang no daan nga na si Father Darwin, no? Na kinsay nakakontak ni Father Darwin? Wa kay live ko. Aga live ka. Kinsay mo kontak ni Father Darwin bi paliw ko? Tawaga bro nya para basog kuan lang nya. Gini. Ato sang ipatubag to kay ningon siya lisod kuno tubagon. Ani mo? Sige, sige. Tubaga, bro. Lisod ko na mo tubag ta. Sige. Adili, ari. Sige, tubag, tubag, arili. Sa Ezekiel, di ay ako balikon to. Sige, inay mong utana si Brad Archie Anidis, no? Ah, sige. Dili na ko na siya matubag. Kay lisod ko na tubagon. Nga iya ko nang ipamugos nga karang bersikulo ha. Na matubag siya atos laing bersikulo, di na lang ko na siya matubag kay lisod. Sige. Tama ba ko tara, pagod tara. Ano tara, Brad? Di siya matubag, bro. Ha? Di siya matubag. Sige. Ang pangutana ni Brad Anibis ngato ni Brad Ryan, sige. Parte ni siya sa purgatorio. O pangutana, dili sa Biblia, diya sa Episo 1:7, nga kaniya, ana ang atong katubsanan. Pinaagi siya ang dugo, ang pasaylo sa atong mga paglapas o sa atong mga sala.
sumala sa pagkadato sa iyang grasya. Salmo 49, versikulo 7. Kay ang kinabuhi sa tao, bililhon kayo atubangan sa Diyos, dili kini mapalit ang pangutana. Nganong ipangwarta ninyo ang mga talag sa mga tao diya sa purgatorio? Asa sa Biblia nga gatugaan nga dunay purgatorio sa Biblia, dili sa Latin? Dahil Latin ikson, inyo ng transmission. Nagsugo ba si Kristo ni Ana? Wala ikson. Roma 6:23, kaya ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang hatag nga gasa sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaa ni Kristo Jesus. Pero inyong gipangwarta mao na siya. Asa sa Biblia? Dili nang Latin, kay inyo lang transmission. Ay sala ba sala? Telepon bro, bro, bro. Asa sa Biblia riyan? Bibitaw. Bro, bro, bro. Hayson. Kanang kanang mangutana ta kanang which harmful harm. Alisod no? Sige. Ate, patubahan ni Brad Brian. Sige. Okay. Oh, Brad. Brad Chi. Ay, Chi. Ay, Chi. Ay, lagi pala din kayo. Ang kasing-kasing ba? Mabasin niya kumot. At aki kalit. Maproblema ta. Wala ba kita yan dam dari ambulansya? Ha? Ana di ay, ay salamat kay na di ay. Kumuta na ganita, dapat kalm ha? Mura magkagyaway. Wapag ka kamumun, wapasuray kamumun pag muibis. O sige, ang tubag, asa mabasa sa Biblia nga purgatorio nga dili Latin. Oh, kana pamingan kag asa mabasa ng slice bread or kanigutan na tuog cheese bread sa diha sa paghuwat kay wa ka na ko modang at pungutana. So ayaw pag, pag sa ayaw sa ka ayaw sa bukot mo diha kay di ka kapaminaw. Oh, so karon klaro kayo nga nang iya mo kumbukon kung asa ko klaro masag kayo makaigsuunan at makaigsuunan nga digyan ko na ganito ni Brad Rivera Duili ganiha nga ang pulong purgatorio Spanish. No, so di siya mo dapat sa Latin. Asa? Uy, nakalimot man siguro na siya nga. Si Kristo, mukha ka istorya o. Sa diyang gilansang si Kristo, gisuwat sa tulo ka? Litra. Gisuwat sa Hebreo, Aramaico o? Latin. Latin. Tulog ka buhok, kagibutan niya sa Emre. No? Tulog ka buhok, gisuwat niya sa Emre. Atong basahon siguro, aron ni siya makasabot po. Ah, kanal mong Biblia. Kanal Biblia nga. Latin, Latin, di mo kayo, ha? Kaya sa hagay, atong basahon eh, bro, bro, atong basahon gamay ni bro. Kaya sa bro. dara. Bro, paminaw. Nasulat diha sa kilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo og gibutang paminaw. Nagsulat si Pilato og pahibalo og gibutang kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini. Jesus nga taga Nazaret noon, hari sa mga Hudyo. Daghan ang mga daghan ang mga Hudyo na nakabasa niini kay ang dapat diin gilansang si Jesus dili man layo sa siyudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin, sa Griego. Sa Biblia na gidala. Klaro, iyang diyan. Ha? Daghan sa mga audio ang nakabasa nining uruhang sulat kay dapat din sa iskos sa cross.
kadoon sa siyudad o katong nasulat sa pinulungan nga Hebruhanon o sa Latin o sa Kristiyanon. Kadoon, kadoon. Okay, okay, putas ako, putas, putas, kusima. Kadoon kay, gani sa Biblia, gani sa Biblia niya, gisulat pa niya, gani ang Endre sa Polo ng Griko, Hebruhanon o sa Latin o garita sa Latin. Sagrada Biblia, Ligo Direk, Homo Corinto 3.9, Primero, Purgatorio! Karan! Oh, si Kotala, dapat na ka, dapat na ka. Sige, sige, kung problema kay, nagdungot ka lang ko. Wala man yung kumatakbaw kaniha kay, kumagis minutos. Wala ko kasabot sa pangalan Purgatorio, kay wala man yun sa Biblia. Salipot. Okay, dahil salamat bro. Unsang pagi, ha? Unsang pagi ang paghinlo mo, ginayunan, ha? Muagi siya daw sama sa Homo Corinto 3.15, pinagi sa daw sama sa kalayo. Huwag sa Marcos, Marcos, ano ibig? Lucas, Marcos 9.49, nga, muagi siya daw sa kalayo. Apang mahinlo siya pinagis kalayo. O kanina yang ipumukos kanina lawa cukur ka masag word ng purgatorio gani hingga siya bisa sa English na mag ito words or o kayon ka words or o yun ka purifying o ganon atong basahon sa Hebreo 1:3 hoping a brightness of his glory an express image of his person and upholding all things by the word of his power when he had by himself purged our sin. So wala makagidawak din rin. Pero ang atong tema rin, purgatorio mo yun, Sagrada Biblia, klaro yun, premio, purgatorio, dego na lang, bongga ka naman. Wak mo ko sila tiglo Patiglo, lagi sa na. Ikaw daw pangutan na, sa matag misa, litukon man diha, misa sa kalag na lingwa na, misa sa kalag na lingwa na. Pangutan na, makapahinlo ba ni sa kalag na tuwa karun, purgatorio? Yes. Ah, mga eksoon. Ah, sige. Ah, sige. Wala mo nyo. Kaya ba naman mo sa yan, no? Musugod ka, si Padre Darwin kang patumagol lang, kasi yan mo kas misa sa pare. Ah, madlog, si Padre Darwin ang tumag. Ate, kaya iyan mo tayo, kaya alas 6 mo pumura. So, siya lang kung patumagol, medyo dito na. Ale, bro. Ale, go, kwabra, Padre Darwin. Okay, mga eksoon, gabi ni Kristo, may gabi, no? Atong i-welcome ang atong spiritual director sa Diocese sa Pagbilaran sa Catholic Church sa Diocese sa Pagbilaran. No other than Brother Father Darwin Gitgana. Kasi sa kasi pangalan ni mo Pastor? Pastor Willie, no? Maayong gabi na itong tanan, ganyan rin ni Karon, makita o di makita. Maglami man ang atong diskusyon Karon. Og salamat kayo, buhi kanunay ang Ginoo, uban ka nato, duha kong tulo magkatigom sa akong ngalan, anak ko uban kadinyo. Amen. Amen. So dili lang si Pastor Willie ato kauban karon, dili lang si Pastor Propeta Propeta Evangelist pa. Sunod sa Evangelist Propeta. Okay. Evangelist. Salamat kayo Evangelist. Salamat tanila nga ni adin ni karon kay mabibo ta unya nabibo pa ta nakat-on pa ta. Amen. Atong pagpakan si Pastor Willie nga ni adin ni karon atong pagpakan. Unya sa ato sa pagpakan ang atong Evangelist nga soldiers of Christ. Sundalo ni Kristo. Nakaroon ang pangutana ni Pastor Willie, hindi kayo. Ang pangutana
nga kanang pamisa ba makahindo ba na atong basahon ang kasulatan mismo. Asan ko sa Pastor Willie? Pastor Willie, dali. Kay mapaluap ro ba ni Pamutana? Ganito tayo mapaluap ka mamati. Sa pili kay nagsulpitan, nagtabi po na po ilaing istasyon. Nindot ting tinud-an na yung dialogue na ang pagpamati, na ang pagpaubos, pamantan din ni aron muda ogta sa debate. Diyan ni ta din ni aron magkatunta sa dala na to nga kamaturan. Si Brother Archie, Evangelist, dunay dala pong kamaturan na itong pamation. Dili ta magsininggitay, kaya di man tabungon. Amen! Amen! Gawas lag bungol ta. Diba? Ngayon nung musinggit man ka kay bungol, imong kaatbang. Yari na ta magmurata og mga bungol din eh. Meaning ana sa nga bol lagi na isinggit debat na dayo no, no? Mas nindot na maayot ang utabi labaw ng mas nindot kung maayot ang mamati, di ba? Okay, unya ang pangutana ni arita ni Pastor Willie sa si Pastor Willie ng utana, kaya ang inyong pag-ampos, mo na pamisa, pag-ampo, manas na nga matay, di ba? Kaya ang pamisa ni Talpulano, kaya ang sakalag, mo na pag-ampo sa nangamatay. Ang pangutana karon, kaya bang pag-ampo sa nangamatay, magkahindo ba na sa sala? Atong basahon ang Biblia mismo. Niya sa 12 Makabeo, 2 Makabeo 11, a 12, 40, 43, itong pasahon mismo, ang pulong sa Ginoo. Ngayon ang atong Ginoo, pinagi sa ni Judas Makabeo. Si Judas, naghimo nining hamili ng butang, nagpaamot usab siya, gikan sa tanan niyang mga tao, pumikabat kinig 2,000 kasalapi ng plata. Ito panangulikta og salapi si Judas Makabeo human sa grabe nga kamatay. Grabe nga gubat sa Old Testament ni. Og idala kini niya nadto sa Jerusalem, sa templo sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa mga sala. Masa itong mao nga pagkulikta? Mao to ang pagdala ni Judas Makabeo nga ang ighalad alang sa mga sala. Kinsa man ning mga gihalaran mga igsoon, si Judas naghimo nining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa unta kabutang binuang o walay kapuslanan ang pag-ampo alang sa nangamatay. Amen! So, doon ay King James Version, Protestante dyan eh. Kay mingon lang sila nga, kanang imong gibasa pa der, wa na sa original nga Biblia. Nia ang King James Version, 1611, official version sa mga igsuo na to, ng mga Protestante, nga karaang Protestante. Kini sila mga bag-o naman eh. Pero ang ilang mga karaan, nga mga amahan nila, Nia, King James Version, Protestant edition. Di ini Catholic. Kaya sila, may Catholic edition mo na. Dire na sa ilang edition. 1611. Atong basahon, English man eh. Payunan na to atong mga pinangga. Aron sa ingon ni Ana, hinay-hinay sila mugakos sa kamatuuran. Obang pagpaubos. Obang ang gugma nga gikan sa Ginoo. Ingon din eh sa 2 Makabeo 12:44, for if he had not hope that they were slain should have risen. Again, it has been superfluous and vain to pray for the dead. And also in that, he perceived that there was a great favor laid up for those that died godly. It was a holy and good thought. Sama no? It was a holy and good thought. Balaan og maayong nahuna-huna. Whereupon he made a reconciliation for the dead, that they might be clean from their sin. Aron sila mahinduan sa ilang mga sala. Nakuligtas siya og mga salapi.
Unya kining iyang ikolekta nga mga salapi gidala niya ngadto sa templo sa Jerusalem agighalad alang sa nangamatay. Aron ang nangamatay kahugasan sa ilang mga sala. Pastor Willie, balaw nga pangutan na pastor. Yan yung dog, kaya na. Ang akong paluap, nagibasa man niya sa Makabiyo, Dusmel ba itong kwarta nga bayad? Dusmel. Karon, kung nga kinanglan yung kwarta ang kapasayluan, kung nga kinanglan yung kwarta ang kapasayluan, luya po itong makadilimos, di mahilangit, kaya makabayad. Kulia kay di aman sa di aman sa Mikyas Kapitulo 3 Versikulo 11 nagbaligya ang mga pangulo sa ilang hukom ingon nga mga pare nagtudlo lamang kung adunay musuhol kanila ug tungod sa suborno managna ang mga propita apan gigamit gihapon nila sa ngalan sa Ginoo nag-ingon sila dili ba tinuod nga niya kanato ang Ginoo walay muabot nga kadaot kanato. Mikyas Kapitulo 3 Versikulo 11 nagbaligya ang mga pangulo sa ilang hukom ingon nga ang mga pare nagpabayad. Pangutana, ang Diyos nagligot-got ini katong way kwarta dili daw maluwas katong mga makililimos katong way ikaon one day one it usahay one day one it ang maluwas ang maluwas okay. Salamat kayo Pastor Willie. Unya unang-una atong ibasa pulong sa Ginoo. Huwag man ta mag sulti dinhing ako-ako lang. So kung inyong kong girepute, inyong girepute ang pulong sa Ginoo. Ngayon ka duha, ngayon ibasa atong basahon, atong sundan, atong pinangga ng iksoon. Mikyas, Kapitulo 3, Versikulo 11. Nagbaligya ang mga pungulo sa ilang hukom. Ingon, na mga pari, mutudlo lamang. Isipin ka mayroon ron. Kung adunay, musuhol kanila. Huwag tungod sa suborno, managna ang mga propeta. Apan gigamit, gihapon nila ang ngalan sa Ginoo. Nagingon sila, dili pa tinuod nga niya kanato ang Ginoo. Walay moabot nga kadaot kanato. So nakita nato ang termino nga gamit suborno. Salapi. Oh, suborno nga salapi. Dili sila. Teresa. Oh, Teresa. Kaso. Okay. So karon kita nato nga suborno ang gihimo. Dili ka kahimo sa maong ritual kung wa kay suborno. Unya kining gibasa nato sa Dos Makabiyo, Biblia man eh. Halad man eh. Dili man suborno. Lahi ng halad, lahi po ng suborno. Ayaw pang ina, nga dili ta magpakaaron ingnan din eh. Sa ato pa, wala na'y halad ang inyong simbahan. O kung ay halad o ang suborno, maora. Para ninyo ang halad o ang suborno, maora ba? Atong basahon ng Biblia. Sa 1 Timoteo Kapitulo 5 Versikulo 17 ang mga pangulo sa simbahan nga maayong mutuman sa ilang katungdanan ang ay ilhon nga takos sa duble nga suhol. Dili na sa suborno, lahi po ng salary o suborno. Example, Banarsi, ay namin awaya sa katoliko ha, na ay suborno dire. Ah, mao na yung gidili, Brother Archie. Pero mingon ko nimo, Brother Archie, ah, sige magagwalis mong balita, ako, muhalad ko. O, lahi na siya. Lahi, ah, mo na nga, the Catholic Church is a religion of distinction. Managsama pero managlahi. Depende sa intensyon. Kung ang maong mga tao musuborno sa pare, musuborno sa propeta, dili na gikaligot-gutan na sa Ginoo. Pero ang katawhan ni halad sa simbahan, dili na siya suborno. Kung dili tabang na sa simbahan. Kay dili lunlun, buko-buko ang mga pare, doon na po itiyan.
unsa may itong ipalit og sudan? Kung impostor ra po ta, hipokrito ra po ta. But in nun, yang inyong simbahan, walay koleksyon. Walay love offering. Ayaw to check. Say, ang inyong love offering, ang inyong pagtuo, suborno man na. Wala ang igsoon, mabasa ng Biblia, atong sabton. Wala Mateo 24, ngayon ang Ginoo, mabasa ng Biblia, ato sang sabton. Nga karon. Ningon ang atong Ginoo, pakita akog salapi. Kay kinsa naong o ngalan nga nakulit nini sa emperador, mitubag sila. Busa si Jesus mingon, kung mao ka na, ihatag na to sa emperador ang iya sa emperador. O ihatag sa Diyos ang iya sa Diyos. O wala gayud siya mabitik nila sa tubag. Kay nining maong konteksto ha, gipangayo ag buhis si Kristo. O mingon si Kristo, Pedro, wa muntay kwarta, pamasol lang dito. Kunyang una nimong mapaslan, tuay kwarta sa bakba sa isda. O kanang maong kwarta, igo kanimo o kanako na ibayad sa buhis sa templo. Si Kristo mismo nihalag sa templo. O nga, brad muli. Mamata na ko, brad muli. Brad muli sa, o nga, o nga na. Sunod ka. Sunod ka, brad. Sunod ka, brad. Hindi ba'y mamata na si Pastor? Brad Pastor, bigol ka mamata na. Okay. Brad, Brad Eche, guided time. O nga, si Brad Willie, kay ningon man siya gininghalad sa simbahan. Nalagay pong mata na Brad Willie gamay. Usa lang ka buhok. Sakto ba si Kristo nga nihalad o buhi sa templo? Sakto, dili. Sakto tayo. Dito, sabur mo. Halad mo to. Halad, very good. Okay. Salamat. Wa man matubag ang ako pangatana kanina. Kabahin sa misa. Ang misa, kanang misa sa kalag ba, huwag man yun mabatubag. Wa makahilo ba na sa kalag sa purgatorio kanang misa? Ikatulong pangutana. Ikatulong akong pangutana, paminaw. Kaya kining mga tao hindi ka palibot, di pala sigurados kinabuhi. Kaya kato mo ba din yun ako sigurado? Ang ako ikatulong pangutana. Milom, milom! Pilaman ang kantidad sa kwarta nga ibayad para sa misa, para makapahinlo sa kanag nga tuwas pagurturyo, kapila nga misa. Ay, salamat kay Brad, no? Unang-una, ang ay masayra ninyo nga kanang misa mo ni paghalad sa dugo ni Kristo. Yes. Ang nakaluwas na na dili nang imong gihalad, kundili ang lawas sa dugo ni Kristo nga maoy gihalad diha sa Santos ka misa. Misa sa pari, kini mao ang lawas ni Kristo, nagkuha sa kupa, kini mao ang dugo ni Kristo. Therefore, sakto nang inyong gipanuop ng pangutana o gihunahuna ni Brother RJ o pag ganit siya kapangutana, nasakpan na yung hunahuna. Nga ang dugo ni Kristo mo'y nagkalimpyo ni ana, pinaagi sa Santos Kamisa. Itong basahon, ang sa Mateo 26, yanikuha siya og pan, 26, 22, 26, yanikuha si Kristo og pan, ubingon siya, kinima ang akong lawas, o nikuha siya o bino, kinima ang akong dugo. Buhatan ninyo kini, agi paghandong kanako. Sa matagbuhat ninyo niini, inyong gihandom ang akong kamatayon. O sa kamatayon, pagula sa dugo. Every time magpamisa kita, nagpaula kita sa dugo sa itong Ginoo. Gihandom na to. Gihandom na to. Ang wa na maula pag-usap. Gihandom na to. Ang pag ula sa dugo ni Kristo nga maoy nakalimpyo sa sala sa nangamatay. Atong basahon pagbalik ang Dos Makabiyo sa Bisaya kay nindot kay ang Bisaya. Kay nindot kay English mo to ganina to. No? English mo yung pati lobunga English. Atong basahon ang Dos Makabiyo. Prowel, pamina Prowel. Okay. So,
So wa may bayad ang pamisa alang sa mga igsoon nato. Tabasa ang pagbalik ha. Paminaw mo igsoon. Okay, paminaw sa mo. Ningon din din. Nagpaamot usab. Sa to pa nagpaamot ha. Paminaw mo. Nagpasar. Nagpaamot usab siya gikan sa tanan niyang mga tao umikabat pinig 2,000 kasalapi. Sa to pa gikan dili ni gikan sa usab ka tao. Tanang tao ni amot. Paminaw dito. Tanang tao ni suborno. Okay. Tanang tao ni amot o ni halad ni kabat tanang tao ni. Sa to pa kung sa'y maabot nila mga report tampo-tampo ba? Wala ingon nga. Wala kay 2,000. Di pwede magpamisa ka. Why price tag? Gikan is tanang mga tao. Okay. Paminaw mo mga binangga. O gilalat dilagi ni nga to sa Jerusalem arong gamiton alang sa kahalad alang sa mga sala. Si Judas naghimo nini nga hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Nakita nagtuo pud sa pagkabanhaw. Si Brad Archie nagtuo masat. Moro ni kulang nila. Kun wala pa siya magtuo, yang patay mabanhaw, usa unta kabutang binuang ug walay pulos ang pag-ampo alang sa mga matay. Kunay nga kita Katoliko bless kita. Kaya ato mang giapil ang mga tanang nangamatay. Inig pamisa na to. O ang tanang nangamatay, handuma sila. So apil na ni mga kaliwat nila, membro ng Lambert Arche ni una na. O tuwasa na to. Tuwasa na to. Tungod ni ini, kami na mo. Hindi man ko nagbabanhaw ilaha at ang araw may babanhaw. Tungod ni ini, malikuan. O Diyos nun nga huna-huna. Yang tanang mga tao na nagtuo sa Diyos, makadawat ugusa ka ganting nga kahibulungan. Si Judas nga nagandam alang sa usa ka halad alang sa mga nangamatay. Aron na nangamatay malingkawas sa ilang mga sala. So, malingkod ako kay ang atong mga pinangga nga igsuon nakadawat sila og sayop nga information. Dili sayop pa. Oh, scam na scam. Unya ang tinuod ang nakapaluwas nato dili man ang amot. Kisa ko ba yun? Ako itong pobre day. Kadaghang gimisahan ako nga wakjoy ni halad. Kay tungod sa kabos. Bago lang ko ni Adto, nga itong parokyano nga luoy kaayo, kalit nagkamatay. Wa gani ikabayad sa pag-imbang samar. Munang kinahanglan misahan na ito dayon. Kay mabaho naman sunod adlaw. Why money involved? Munang nga mga igsoon, nalilari ni Karon, wata manuwas, ato lang nang i-verify ha, wata manuwas sa salapi nga itong gihalad. Naluwas ta sa dugo ni Kristo. Amen. Ang misa, maunay paghandong sa kamatayon ni Kristo. Munang kanunay ta, muhandong sa itong nangamatay, kaya nga naman, ang misa, kinalang nasayod sila ni ini. Kaya ang ilang nahibawaan, money matter. Nga nung i-highlight ba na inyong money matter? Meaning to say, ang atong binuhatan baya, muna'y atong sinortian. Magbantay taha. Kaya ang atong ipahit sa atong isig katao, projection na siya. Okay? Hindi ka doon ha? Okay. Pag-watsa. Okay. Wala nga, pinanggap ang eksonan, ang atong Santos Gamisa, ang naglimpyo nato, ang naghugas sa mga sala sa nangamatay, dili ang halad, kundili ang dugo ni Kristo nga gihalad nato diha sa lamisa sa atong Ginoong sa Kristo. Lai pangutanan. Wa man yun matubag na ang misa ba? Wa man yun tubaga. Kung pila kamisa ang ikinahanglan sa usa ka makasasala dito sa purgatorio, wa man yun tubaga. Okay. Lai pangutanan. Ang ibasa Episo 1:7 naluwas kita tungod sa iyang kamatayon na sa ato pa na pasaylo kita sa ato mga sala. Ang ipasabot lang na ang kamatayon ni Kristo maong makapasaylo makaluwas. Dili ang misa
Ang akong pangutana, makaluwas ba ang misa sa mga kalahad na to sa purgatorio? Kung makaluwas, tumaga! Sino kay daga pa sa kali? So, sa ito pinangga, kay Soon, Moni. Okay. Okay, mo ni tubag na to. Di na kita pada sa emosyon kay o ano tay mga buhot. Okay? Balikon ako, reminder ba? Nagbasa ta schools gino nya mga matay buhot. Di ba? Wala nga, ang ato untang kinaiya, makita, gawita mong story, relax ka din ha. Wala nga, nagtumbag pa ko siya pangutana. Wala nga, hangyo ko ninyo, I hope makita na to sa atong kinaiya ba. Kilisod kayo si tagbasa ng Biblia niya, watay buot. Lisod kaayo magbasa ng Biblia niya, watay batasan. Nga kung kita talang mong story, gaano itong panahon si Pastor Willie mong story ha? Oh, inyay ka no ha? Ato tubagon si Willie, no? Inyay ka no ha? Oh, inyay ka no ha? Ato tubagon si Pastor Willie. Wala ang tubag na to. Deklaro kayo ang iyan ngayon na naluwas ka pinaagi sa dugo ni Kristo. Kaya ako kigol kagalina ang misa, mauna ang paghandom na to sa paghalat ni Kristo sa dugo ni Kristo. Nga kapila maguno ang misa nga maluwas. Wala nga, ngano kanunay ta magpamisa tungod kay atong gugma wa may kinutuban. Wa may kinutuban atong gugma. Nga kausa ra ta pamamisa. Ang pagpamisa mo nay pagpadayag nato sa gugma sa atong mga mahal sa kinabuhi. Nga sa atong pag kausa ra ta pamamisa ini kausa ra ta nahi gugma ni ay. Nga atong gugma para man sa wa may kinutuban. Wala Pastor Willie, ang among pamisa dili lang sa among mahal sa kinabuhi. Kabantay mo kung naminaw mo, inigbasa sa mga kalag, mingones, tumoy-tumoy, o ang tanang kalag nga anaa sa purgatorio. O yung apil lang yung mga membro, just imagine, kanindot sa simbang katoliko, puno sa gugma. Kaya naman, i-apil gani ang mga dili katoliko. Di ba? O, dihandong nga mo ang mga patay nga tanang mga kalag sa purgatorio. Dili lang specific sa ato. Kita ninyo, ang mga petition na to, wala maka, wala ba exclusive lang sa atong mahal sa kinabuhi. Inclusive. O ang tanang kalag kaya nga matay, na nang inahanglan sa kaluoy o gugma sa Ginoo. Amen? Amen. Wala nga. Ato pa pagkakanon si Brad Archie. Unya, sabot ha? Sabot ha? Yabangon na ka? Relax. Kay Evangelist ka ba ka? Unya, Evangelist nga, agresibo kayo, dili, maayo. Kay daghags, sulti, daghags sa'yo. Una nga, ipakita imong pagkasundalo ni Kristo. Atong basahon sa una, kaya sa, bangunta na ka ha? Dahil may si San Pedro na to, kitang duha. 1 Pedro 3:15, kung doon ay magpakisayod ka rin nyo, tubaga sila uban sa gugma o kalumo. Nya, nawa naman itong kalumo. Nawa naman itong gugma. Okay. Oh, kaya, bilig ko na. Relax. Okay. Okay. Ito papakas mo na siya. Okay, relax na kayo. Nga kalma na po kayo. So, karami na ang ibasa Old Testament sa Makabiyo. Pero atong hinungduman ha, ipakamatian ta sa atong Ginoo Hesus Kristo. Giluwas ta walay bayan. Ingon siya sa Roma 1 o Roma 6:23. Ha, wala ko pa utana. Wala ko pa utana. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang hatag nga gasa sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaa ni Kristo Hesus nga atong Ginoo. Hatag og walay bayad. Karon. Okay, pagutana na to. Sa Salmo 45, versikulo 7. Dili matali ang kinabuhi sa tao o ang kalag sa tao kay bililhon kini atubayan sa Dios. Akong pangutana, hatag man o bayad man, nganong inyong ipangwarta ang mga tao pinag
Darwin, oh, hatag, ah, hatag, wala ba siya nagilipong pagkabarik? Oh, hatag lang, gasa sa Diyos ang kinabuhi nga walay katapusan. Nganong gibaligya ang kamatayon o ang dugo ni Kristo sa mga pare, mga kitsunan. Ipakamatyan ta sa Ginoo. Ipurumpurungan, diantos na po si baligya ang ilaw. Sa mga kano suko, kaya ang Ginoo suko, kaya ninyo. Ato, ato, limahid ha. Ilam sa, ilam, ilam, ilam. Ilam sa, ilam sa, ilam sa, ilam sa. Ato, lagi, kwaderi, nga, kalma lang ta, ha? Kalma lang ta, kalma lang ta. So, ato, tubagon, patubagon sa padre. Hatag na, hatag. Okay. Okay. So, ache. Relax na. Okay, mali, tubag. Mali, tubag. Pamina na. Okay. Huwag na. Watak ang misa. Huwag na natong ibaligya. Kaya kung ibaligya pa nato, madaan nato sa tuwa. Huwag na natong ibalik-balik kay Verina na halad na siya. Sama nila, doon na po sila halad. Diba? So, dili na siya. Na po'y 10%. Oo. Huwag na nga. Wala ta mamaligya. Kay kung doon na ba'y baligya na daon ta na nato sa tumi na misa sa ato, ah, di ba naman na? Kailangan na sa simbahan. So, ang mga pamisa, itong ibasa ang Diyos Makabeo. Niya ito nang explain nga misa, pagluwas na. Kaya pinaagi sa misa, maluwas kita sa dugo ni Kristo. Muna nagmisa ta. Kaya naman, wa magsintro sa pari ang kaluwasan. Kundili, diha sa pan sa kinabuhi. Kasi si Kristo man ang pan sa kinabuhi. San Juan 6:54. Ako ang pan, nagikan sa langit. O ang pan, nagikan sa langit. Akong ihatag ka ninyo. O kung kamumo, dawat sa pan sa kinabuhi, may kinabuhi kayo mong may katapusan. Kadelikado man ila, kay praise the Lord raman ila. Huwag man sila yung misa. Muna nga, balik ko na to, dili tinuod itong iyang gipanabi. Nga, ang pare na maligya. Kung na maligya pa, so, daghan na kwartas pare. Kung na maligya pa, oh, wa sa ebidensya anak nga ang host atong di ba inigsog ninyo sa simbahan doon na ba'y entrance fee? Wala. Oh, wa dai gibaligya. Inya inig inig pagkalawat sa pare, oh nihalad na ka wa. Ni ni hug ka sibot wa. Bingon bang pare nga sa Kristan kadang wa mo hug sa sibot. Inya na ta pagkanon sa lawas ni Kristo. Nya usa may tin pagkalawat anak father. Bukod ni Kristo. Bingon bang pare, buhog ka sa sibot or dili, lawas ni Kristo ang ihatag sa pari. Nga naman, huwag magagat ang pari. Buhag ka sa sibot o dili. Kaya nga naman, ang lawas ni Kristo, libre. Huwag na nga, inikalawat, doon na ba yung minister ni tapad sa pari? O, oy, bayat, bayat, bayat. Ikalawat ka sa lawas ni Kristo, niya huwag kay bayat. Hayahaya, maga. Balang kining atong igsoon, nga iyang information, luoy kaayo ato pinanggap nga igsoon. Nga iyang ipanabi, mga scammer. Gikan sa mga scammer. Wala nga kinahanglan, mas tindot kaayo, nga namindaw sila sa Katoliko. Kaya kita may nasayod sa pagtuong Katoliko. Lisan man kaayo ng isda mutuklo sa langgam o saon pag lupad. Lisan kaayo sa langgam pagtutlo sa isda kung saan paglangoy. Ang nasayot niya na ang isda kung saan paglangoy. Therefore, ang nasayot sa pagtununas Katoliko ang mga kaparian. Dili ang mga igsoon na to nagawa sa pagtuo. Muna nga, ikasubo na to nga dunay mga leader sa tinuhuan yan ito oras mga Marites. Wala na ba sa ating Marites? Yan naman, nada sila sa Marites ining kalibutan na. Nada sila sa amigo po ni Marisol. Ani Marites nga si Mirasol. Nga si Ipog Sorsol. Oh. Muna nga, muna nga, atong pinanggal na ison. No? Nindot mo na yung naasin ba na Archie, kaya mingaw, pagwa sila. Ha? Wala na, ayaw mo kadaan sa kuha ni Brad Archie. Kaya nga naman, Mone! Ay, Brad Archie, asan mo ka? Ay, wala pa. Kaluwasan, wala bayad, libre. Libre yun. Takto na, Mone, pagtunan as Katoliko. Ang kaluwasan, wala Brad Archie, doon na as Katoliko na.
Wala. Kining mga tawahan na ba? Nilakaw na. Okay. Ganyan na bro. Ganyan sa kuha. Ika'y sunod bro. Ganyan. Si Bag-Anche, ganahan na mo tabi. Di mo mati. Kunya, nilakaw na siya. Ang iyang pagtulunan nga ang kaluwasan dili pabayran, mauman na'y pagtulun as katoliko. Wala salamat, Bag-Anche. Kidoon kay as katoliko. Gamay na lang kuha. Honestly, ang iyang mga gipagkutlong na teksto, katoliko kayo. Kaya kita ko yung yes, Biblia. Kabantay mo sa ilang mga teksto nga igamit atong gisundan. Suburno ang ikaligutas gutas kino, dili halal. O niya ilang gipanabi nga ang pare, nagnegosyo, ang pare, gibaligya ang misa, wala aman. Kamo, katoliko man dyan mo. Nabay tapad ang pare, nang ulit tayo. Oh, kalawata, bihog na kasibot. Oh. Ah, ayaw ni pa kalawata kay wag mo ato di ka rito. No. Kung niya nang nagdaan na kayo, wala siya. Sa ito pa, nahug ang itong mga pinangga na igsunan na namati las mga Marites o mga Mirasol. Kung niya lisod kayo, niya mga membro anak, luoy kayo. Wala ni Anhita din ni aron atong ipatinaw. Dili ta mangaway, dili ta magsiningitay din ni. Kaya nga naman, yun naman itong mga dalunggan. O di po ta mga bungol. Kaya mahimo ng huay bukot ang atong dialogue sa pagtuo. Hindi din na nindot paminawan. Nindot ay pangimanaw, nagsapaw-sapaw tang tanan. Uy, din yung maayo. Muna nga, ang maayo ane, relax na ta, nakunta na ta, huwag mamati. Muna sign nga, humble ta. Sila nagtabi, humbug na ta, anak. Dili na ta, humble. Huwag si Kristo malipay sa mga mapaupusanan. Huwag matod pa niya, ang magpaubos ipataas. Huwag ang magpataas ipaubos. Wala, hindi sa dahilan na ito, magpamilaway, guta. Eh, wala may nga, puro tamang nabitanan. Mas maayo, duha atong dunggan, kung sara atong baba. Meaning, anak, gano'ng nagkaguliyang ang kalibutan, eh, sige lang tagtabi. Dili, dubli ang atong pagpamati. Pero karon hangyo ko ninyo, dubli ho na ito pagpamati. Ako, willing kayo kumamati sa Tuigson, isa nga ninyo, brad? Brother Nico, pangutana. Kaya kung mangutan na, sama niya, hindi na mura. Kaya si Pastor Atche, nung umitari yung masad. Oh, wala nga, dili piskay, dili hanay. Nindot is Brad Nico kay Maminaw, Pastor Willie sad, mate, wala yung nindot. Kaya makita sa itong pagtabi, nakita yun, nagtuon sa mensahes Ginoo. Kaya dito mamate, yagaw kayo ang merkado. Mura na tagbuang dire. O niya, okay, ito paminawon si Brad Nico. Sa inyo, tinuhan man, paila. Okay, si Brother Nico, ngayong gabi. Inay, gamay. Bro. Ngayong gabi, ngayong gabi. Atras okay, ko na ito. Ako pag-upad na, Padre. Brother Padre. Atras si gamay. Atras si gamay, ba? Okay, Baptist. Oh, Baptist. Okay, Baptist. And then, Okay, ang tema magunin nyo, maitungod sa purgatorio, Padre, di ba? Kung ako masayo. And then, ayuhang, di ba? Di, ang tema, raso, sa tema lang ko. Kaya ron, dalit na mauman, kay madugay ta kung daghan ta pangutan na nga wala sa tema. Okay, ang tema, kinahanglan sa usa ka tawo nga makasasala, di ba? Mao na itudlo, kung ako masipyat, mao na itudlo ninyo. Diba nga, ang tema nga kinahanglan kung ang tao, siyempre ang tao makasasala, ingon sa Roma 3:20, ingon sa inaisulat, walay matarong, walay bisan usa, walay perfecto na to. Sumala sa Biblia, ang bayad, sasala, kamatayon. Okay, maunay klaro nga gitudlo sa Biblia. Now, sa inyo ha, nga kung ang usa ka tao, ang kalag sa tao nga makasasala, kung mamatay siya, muagi siya sa purgatorio. Okay, kana purgatorio. Ang pangutana mauni. Pangutana mauni. Kung ang Biblia, kung ang tao nga usa ka makasasala, nagtudlo nga ang Biblia nagtudlo nga moagi pa muna isa sa purgatorio ang makasasala. Ngano man ug unsay rason
nganong ning naog si Ginoong Hesukristo sa kalibutan pagbayad sa mga makasasala. Kumbaga pa liyo. Salamat, Badik. O sa may kuha ni Mugo, posisyon ni mo sa Baptist. Member. Salamat kay Bradek. Apelido ni mo, Bradek? Turion. Walang nindot nga mga iksuo na to. Dili ba mga agresibo? Nindot na naadid ang Espiritu Santo. Dili na Espiritu tuntok eh. Mga tuntot ang tananan eh. No? Salamat kayo. Walang ko ka ng Biblika. Ah, may problema. Atubang na ko Biblia. No? So, Bradek. So, nindot kayo mong pangutana. Huwag niya atutubang. Yan pangutana. Niya. Ngayon mo agi pa man jud diha sa gitawag nga si Kristo ni naog naman aron ta maluwas, di ba? Okay, una atong basahon una ang 1 Pedro 3 duna dai lugar nga dili lang ni report na tapok ang do 1 Pedro 3:18 basahon kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala amatarong alang sa mga dili matarong aron pagdala ka nato ngadto sa Dios, gipatay siya ingon nga tawo apan gibanhaw siya diha sa espiritu. Diha sa iyang espiritu hanong kahimtang miadto siya og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Sunod na dali lugar nga gibilangguan sa mga espiritu. Mao kini ang mga espiritu sa mga tawo nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga naghulat kanila. Diha sa nu Ninuwe, na nahimog arka, walo lamang katawan na luwas nga misunod sa arka. So, na hindi makaiksunan, doon na lugar. Akong point, anay, doon na lugar na dili langit, dili po di pierno. Bilangguan. Kung ito mo ining bilangguan, related na ni sa kamatuuran nga doon ay purgatorio. Kanong doon ay bilangguan, kay justisya ang Diyos. Nga, kung doon na kay gamayin sa, lisod magkaayog i-impierno ka. Di ba? Bakit sa bro? Justisya ang Diyos. Sa Lucas 12:46, ang gagmay sala, gagmay sagsida. Ang dagkog sala, dagkog sagsida. Sa impyerno, muti dagkog nga sala, butanganan sa dagkog nga sala, kay dagkog magsida. Nga ang Ginoo kay justisya man. Kung ang lupong tagapayapa, kamaugan eh, muhukob base sa justisya, sumot ng Diyos. Kay ang Ginoo, Diyos sa hustisya. Amen. Ya kung namatay ka gamay rin mong saing, makasood kay langit, nga di makakasood sa langit, kung doon ay kay gamay sala, binadayag 21:7, dili ka kasulod sa gingarian sa Diyos, kung doon ay kay gamay nga sala, gamay nga buling. So doon na ay butanganan sa gagmay nga sala, dili dagko nga silot. So gagmay nga sala, gagmay sa silot. So kanang purgatorio, alam na sa mga tao, nga doon ay mga sala, nga dili pa pwede muna na purification hinluan sila dito o mauni na itabo sa mga espiritu nga nabilanggo. Sunod na ni mga espiritu nga nabilanggo o tungod ni Kristo, tungod ni Kristo walang santos kamisa pagmisa ta kay si Kristo mala o ningon man si Kristo Bradek hinumdumi ako ninyo sa pagbuhat ninyo ni ini inyong gihandom o sa ito ganong ang akong kamatayon. Kung sa may nakaluwas na to, di ba katong pagpakamatay niya, pagula niya sa dugo? Therefore, ang Biblia, very Catholic. Kaya diha sa pagpamisa na to, si Kristo nagpakamatay. Gihandong na to ang kamatayon ni Kristo. So sa pangutanan niya, nga, niyan naman si Kristo, ang pagtubos na to, nagpadayon pa ang paghalad sa iyang kaugalingon diha sa Santos nga Misa. So therefore, nagpadayon ang buhat sa kaluwasan, wala muhunong panahon ni Kristo. Nagpadayon karon ug sa umaabot. Dili limited ang kaluwasan sa panahon ron ni Kristo. Kanus aman, si Kristo mingon man, panlakaw kamustig ko kalibutan, ug mag-uban ako kaninyo, hangtod sa katapusas kalibutan. Di man siya nag-uban. Diha sa bayhon sa pan ug sa bayhon sa bino. Kaya ang pan niya kong ihatag kaninyo, mao ang akong ulot. O ang ipainom ko kaninyo, mao ang akong dugo. Kanus aman na mahitabo, nikuha siya ang pan. Sa katapusang panihapon, Bradek, umingon siya, kini ang akong lawas. Kinsa may naghimo niya na kada adlaw. Nga nag-consecrate sa pan, nga mingon, kini mao ang akong lawas. Ang atong mga kaparian. Tumot si anak, daghang naluwas, dili tumot sa pare,
tungod ni Kristo nga gihalad nato diha sa Santos nga misa. Amen. Mayong gabi, balik ko na po. Dili kayo po kumbinsido sa tubag ni Mama Dre. Kay sa tinuod lang, dili kayo po kumbinsido. Kaya ang Biblia ginagsul, sagsulti, sumala sa unang Juan, dos, sumala sa Biblia, na ang tanan gamay nga sala, dako nga sala. Sara na atubangan sa Ginoo. Walay gisulti sa Biblia na ay dako nga sala. Okay, na ay dako nga sala, na ay gamay nga sala. According to the Bible, nga ang gitudlok sa Biblia nga ang tao, ang tanang ta, ang tanang makasasala, ipagkamatyan yun ni Kristo. Tanan nga makasasala, gamay o madako, walay gipili o dili mapamatud-an yun sa Biblia nga ang purgatorio, nga ang purgatorio pamaagi sa kaluwasan para maluwas ang kalang sa tao. Okay, ang iyang gikutlo kutlo sa Santiago man to, nakalapas sa usan, nakalapas sa tanan. Ano di pasabot? Dili ni siya tigpas. Okay. Santiago, dos, yes. Unong Juan. Ato sundan na tulig, soon. Dos. Atong pasahon. Atong sundan siya. Unong Juan, dos. Ang iyang gingon nga ang sala kuno gamay og dako parihara. Okay. Balik ko na to ha. Birthday. Mato di birthday. Ang gamay nga sala og dako parihara. Ato basahon ato sundan sakto ba yan gisulti. Siya maong halad. 1122. Okay. Atong sundan siya. Okay. Okay. Siya mao ang halad aron mapasaylo ang ato mga sala. O dili lang ang ato atong ara kundi li ang mga sala usap sa tanang ta. So, dili wa magingon nga way gamay og dako nga sa. Ang tanang sala ba ni? Amoy. Ang tanang sala, mo pasabok ini nga dako og gamay pasayloon sa Ginoo. Wa magingon nga tanang sala parihala. Wa magingon dinhi ang tanang sala parihala. Mo lagi. Wa dire. Ang imong doktrina may wa dire. Unya ito ha, atong basahon ang 1 Juan 5. Ato lang ilitso. Ang iyang gigamit ka, ato lang isundan ha. Kay, kamina man dito, una ta mo magtubag. Isukin na mo ribad ka without listening. Okay, sa 1 Juan 5:17, sala ang tanang buhat na dili matarong. So, iklaro ni Ribad ni, na sala ang buhat na dili matarong. Tanang, sala. Kadi di matarong, kapag dunay sala na dili mo sakot sa kamatayo. Dato ba di paliha? Nasayon kita na walay anak sa Diyos. Okay. Kaya ito sa tagamay. Sa resisista. Okay. Kung may makakita sa iyang isig kataw na matutuo na nakasala, apay sala. Hello, mic test. Okay, okay na. Kung may dito tayo itong sundan, before tayo reakbal, it's okay, si tag-react niya, huwag tayo sunod sa iyang teksto. Di na ito mag-verify. So, iyang teksto nga 1 Juan 2:2, huwag mag-isot dito nga pariha ang tanang sa. Pero pariha nga pasayloon sa Ginoo, manay context. Sa imong gi-kutlo. Pero huwag mag-ingon dito, nga dili, huwag sa nga gamay, huwag sa nga dako, huwag ingon dito. Nakaroon, sa 16. Juan mo get for name ano? Ato yung teksto lang, sa 1 Juan 5:16. Kung may makakita sa iyang isig magtutuo na nakasala, apan sala na dili mo sangpot sa kamatayon, kinahanglan mag-ampo siya sa Diyos, natagan sa Diyos o kinabuhi ang maong magtutuo. Kiniandang lamang na itong naghimog sala na dili ikamatay, apa dunay sala na mo sangpot kayot sa kamatayon, o dili kinahanglan na mag-ampo pa kita kanila. Sa ito pa dunay sala na magkamatay. Doon ako yung sala na dili mo sangpot sa kamatayon. Mami yung dili nga, ang tanang sala, patay dito na. Mo sangpot yung kamatayon. O sa may meaning ni, doon ay sala, ang interpretation sa Katolik ko ni, doon ay venial sins, doon ay mortal sins. Katong mortal sins bro, motoy mo sangpot sa kamatayon. Katong mga gagmay sa, motoy di mo sangpot sa kamatayon. So therefore,
ang teksto nga akong ibasa nagpamatuod nga dili pareha ang sala sa matag-usa nato. So kontrary kini sa imong gihimo nga ang tanang sala pareha ra. Una nga ang Pinas Katoliko ra mas haom sa Biblia sa 1 Juan 5:17. Sa imong ibasa kanina nga ang tanang way dagko way gamay. Therefore, sumpaki na sa 1 Juan 5:17. Okay, atong tubakon sulti ni Patrick. Unang Juan, tinuod na naay sala nga dili makapatay sa tao. Unsa klase nga sala? Kana makasala kasi mo kasi isig ka tao. Pwede ka. Buot ka pa sa matay na kadayon na lang. Pero ang atong isgutan ng God, kamatayon, kanakamatayon sa atong ang so kamatayon automatically ang iyong pasabot kamatayon nga sala. So wala ta magkuanan ang gamay or dako nga sala. Peters nga sabot pa. Okay, sige, sige. Atang ipunto. No, atang ipuan. Kung ang simple kung mag-isgut. Salamat kay bro. Nalagay. Clarification. Sakto ba rin gingon ni San Juan nga dili pareha ang sala? Dunay sala nga dili ko resulta kamatayon. Ngayon mga kanina nga pag... Kaysa bro? Ngayon, kaysa bro? Gawas ka sakto, ito i-verify siya kay kanina upusit man ang iyang idea sa Biblia. Ngayon sa why sala nga parihara tanang sala? Gagmay ang dako parihara. Niya karon ano kay sana hindi pagkamatayan man ni Kristo kung pag dako. Ang point nato Brad, sakto, okay ra ka, nga dunay gagmay ang dako. Hindi ba? Okay na ka, nga dunay gagmay ang dako. Okay. Okay, nasa lang ko. Salamat. Salamat, Brad. So, ato lang i-verify kay Sita, komentaryo dito, dito rin, huwag na magkauyon di ay. So, karon ang point ni sa ito isuol, nga ang tanang salak ni pagkamatayan dako o gagmay. So, karon yan ang gidawat, kaya doon na tayo gagmay o dako o ipakamatyan ang tanan ni Kristo. Kung mo na yung doktrina ay so. So, mo na yung doktrina ay so. Okay. Nakasagot ang kasagot ng Katoliko. Salamat. Ang papakad ay so. Okay. Kasi tinuhuan ni mo, Brad, ipailay mong kuhan, ipailay mong tinuhuan, huwag sa po yung posisyon. Okay. So, ako na si Darwin Noburn. Wait, this story is on the Darwin Botlay. So, Doon na may sala nga dili payod ang kamatayon. O niya, kung doon ako yung mabasa, nga ang sala, ang kamatayon, tanang sala, bayad kamatayon. Ang tubag na ito niya na, wala kumingon nga ang sala. So, wala kumingon nga ang why bayad ang sala. Bro, salipot sa bro! Atong mati ko basa, Pastor, ha? Atong basa dili, dili ka madadarwin. So, tayo verify nga, dili ka madadarwin ang isultin ako, kung dili isultin ni Apostol Juan. Ako kaya nang ibasa, wala nagbasa dito ko. Wa ko magsulti dili nga way ibasihan. Ningon siya, Pastor Darwin, sanay, nga dunay sala nga dili mo sakot sa kamatayon. Buat pasabot, nga dili pareha ang sala mo ni boy. Dunay gamay na sala, dunay dako na sala. Mo ni boy na to, bro. Pero kung ito ang ilusol, mo na nga, delikado dyan na mga mantay ta. San Juan, Aroma, size 23, ang bayad sa sala, kamatayon. Pero dunay sala, bro, na di ko resulta kamatayon. Ito masahon. Ngayon din eh, ito masahon, Pastor Darwin ha, kung may makakita sa iyang isigataw na nakasala,
apa yang salah dili mo sangpot sa kamatayan. So Pastor Darwin, dili ako yung nag-iwan anak. Si San Juan ang nag-iwan anak. Kung iyong kaipalpak, si San Juan ang palpak. Di San Juan ang palpak. So uyo lang na Pastor na ang Pastor. So uyo na kay kapatre nga ang bayad sa sala kamatayon sa Roma size 23 uyo na ka oo dili. Okay, mapagaling ka mabutlog yun hala na mo kanina Roma size 23 kapatre mo mapagaling ka mabutlog yun hala ka na ko kaya di mo na ko anak kaya kung Diyos yung ginasali sa Biblia mo. Okay, kaya sa ha wala nga uyon kay ko sa Roma size 23 yung pinanang uyon sa ka sa lingon ni San Juan yung tili ka ng sala muli sotas kamatayon kung tanan ko nyo, bigol ka mo kalua nasayo pa si San Juan ili o sakto diba? Wala na nasayo imong una-una lagi sayo pa rin kaya ang disputa nila hindi na sala sa kanang spiritual ang Roma size 23 mauna ang bayan sa sala mauang kamatayon apang ang gasa sa Diyos mauang kinabuhin walay katapusan. So tinaw tayo o klaro nga ganang Roma 6:23 spiritual na kakamatayon ganang yung ibasa ikutlo ka ng dili na spiritual kakamatayon. So nato ang pagkatan ng padre. Okay matod niya yun ang mga ibang klase kamatayon may pasabot sa to ato yung pasabot yun ang physical death yun ang po yung spiritual death. Bro, telepon sa bro. Physical death, sa may physical death. At geological definition of physical death is human. Ang kamatayon na physically separation of body and soul. O sa may kamatayon? Separation of the body and soul. Kini nga kong lawas, soul, magkabati pa magkasakit. Doon pa sa bot, naihusap ang akong lawas o kala. Buhi pa ko. Kung si ko na ilo nakapa, di na rin na nutingo, patay na na. Physically death na na. O niya, ang spiritual death, nalingon ni Kristo, nabuhi pa pero patay na. Na nasa San Juan, San Lucas, Science, Divinta, pasagdi ang mga patay, maglubong sa ilang minatay. O niya, Timoteo, Sino Science, katong mga tao na nagpatuyang sa salang, buhi pa pero patay na. Wala yung pasagot mo sa spiritual death, bro. So, Pastor Darwin, kaya yung iyong spiritual death o physical death, Katoliko kayo ng doktrina. So, hindi ka halayo sa Katoliko ng doktrina. Salamat tayo, kaya bilang mga konsulte, si Pastor Ache, Katoliko tayo. Si Pastor Willie, Katoliko tayo. Pastor Willie, Pastor Katoliko na, Pinoy Roman. Maroon kaya na, no? Kaya na, wala. O pangumapali, buhi, Pastor Physical, buhi gawin. Amigo kayo na to, no? O si Pastor Darwin, kanan imong teologiya Pastor Darwin, very Catholic na. No. Muna nga, dili ka halayo sa pagtuong Katoliko. Amen! Sunod pangunta nga, Padre. Sumala sa Salmo 118, versikulo 20, nga walay hugaw makasulod sa mingharihan sa Diyos. Kana pang hugaw, lagi pasabot niya, dili nasala o sala na siya. O ka, Padre. Salamat kayo. Sakto kayo ang imong gisulti. Hugaw, ano yung Katolik kayo? Muna na kini, sino yung sumaksipag na to? Si Brad Marcelo? Karon? Katoliko na ako. Muna nga, eh, oh, muna hindi nila yung kini umari. So, sakto kayo ng iyong ikuan bro, na ang makahugaw sa tao ang ato sa lahat. Muna nga, mo po na yung pagtulunan ng Katoliko. Muna nga, salamat kayo kay ang imong mga huna-huna, supay kayo nyo. Gamay na ikuan nyo. Okay, oyun ko partially, pero no ko partially. E kino mo ito yung ingon. Pero ito balik ko sa San Juan, doon ay sala na di mo resulta o kakayon. So isang kasama na, linya, sins. Pero doon ay sa
sala po nga munisulta o kamatayon. O na ito ang sa doktrina, mortal sin. Ako isulti nila ang mga geological term para nahinay makatun sila sa misteryo sa pepagtuan. O na nga, uyon ko sa usaka bahin, niya din ko uyon sa tanang bahin. Bro, take baho kami bro. Hindi ba tayo sala mo resulta kamatayon? Doon na yung sala na mo resulta o kamatayon. Ato nang ibasa ang 1 Juan 5:17. Dili na barugan na ni Father Darwin, bao ka na ang pulong ni San Juan Apostol nga pinangga kayo sa dugas gino. O na, ang doktrina ni Apostol Juan, o ang doktrina sa Katoliko, umayunan na nimo, dudur na das sa matawaran ni Sir. Sorry na, pangata na Pastor. Aray na lang, Pastor. Atong basahon na nagingon ang Ginoo nautan ang mga propeta o mga pari. Nakita ko sila na nagbuhat sa utan bisan sa sulod sa templo. Danlog o pangitngit nginalan ang ilang pagkasubayon. O dito, palukapahon ko sila. Pahiaguman ko sila sa kadalagman sa panahon na sinutan sila. Ako ang Ginoo may nag-ingon ni ini. So, ato pag mali, pinangga, nga, paso, sanay. O sa kini ka pari nga, Bodeo. Jesus Priest. Ang pagkapari sa mga Katoliko, sumpay ni Kristo. Nasa Hebreo 3:1 at umasahon. At umasahon ni Son, ha? Okay, huwag na rin mo ipari. At umasahon ang Hebreo Kapitulo 3:1. Okay, ito lang basahon dyan. Okay, isot yun yung hindi na tumabasa. Hebreo 3:1, nino din ni si Jesus labaw kang Moses. Busa, mga iksuol kong Kristuhanon, nang itawag usap sa Diyos, ng awa si Jesus, ang apostol o pangunong pari sa pagtuo ng atong gihugtan. Sa pagkapari ng Katoliko, Pastor Darwin, linya sa pagkapari ni Kristo. Dili, linya sa pagkapari sa mga Budeo. Ang imong ibasa, pinangga kay Suon, itawag na siya accommodated sense. Nakabasa ka pari, tanan na yung pari. Palasi, palasi. No. O muna nga, si Waipon, si San Pedro sa Uno Pedro, Dos Baby, ang simbahan na ay ginarihan sa mga pari. Uno Pedro 5, Dos, maybe no? At yung nasahon, pinagal kay Suon. Kaya mo naman o akong nabasa sa iyong sinuntian, bias na kas mga pari. Kaya tanang pari, mura na yung nagbuhat o gautan. Oh, ang tanang pari na yun, mo ay mga makasasa. Oh, 1 Pedro 2:9. Ningon din eh, pinangga na sanay, apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari, o balaang nasod, gipili kamo sa Diyos, para maiya o magsangyaw sa mga kaibulungan buhat sa Diyos. So yan ang, niya sa Sinkodis, sa dini ang mga katawhan, hari, mga harianong pari. Oh, sa Sinkodis, ato mo din basahon. Kaya mo pa rin yung basahon ba? Ato lang basahon ha. Okay. Sinkodis. Una, si Kristo ang pangulong pari. Okay, kung ngayon ka nga mga pari, dautan, uy, ang pangulo, ako si Kristo. Kasi, binipado atong pagtuon niya. Sige na tayo, Jesus is the answer. Wow. Sige tayo, Jesus is the answer. If Jesus is the answer, who is the question? What is the question? Sa pinayag si Jesus, hindi mo din
ihimo mo silang tingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Diyos o maghari sila sa kalibutan. So doon ay mga pari na Hudeo, ang mga sayod, Pastor, di ba si what ni ma-appeal sa inyong diskusyon? Doon na po'y mga pari na bago karon sa laray na sa atong Ginoong Hesukristo. Walang sublimation na mo, Pastor, ginan ni sugod karon ang tanang giordinahan in persona Christi. O sa tanang in persona Christi? Representative of Jesus Christ. In the person of Jesus Christ. Manang Pastor, ang inyong gitudlo dili ma-apply niyo sa paring Katoliko. Kaya ang inyong gibasa, pari sa tinuhuan sa mga Hudyo. Nakita na po lang ang kinanguhan na skip di nga karoon pare na Balinsya. So, nakabisita po sila ha at tinangga kayo ko. Walaan mo ko kinintos para pagkasuhin. Manandit ko gusto maglalis ni. Kaya ba sige na po taga at kinintos. Okay, nalipay ko sa yung pagtambong na naay mga baptis, dumain, itong si Pastor Darwin. Nabali na. Pulo na doon kayo ngayon yung tawag pastor. Kasi nabali. Mga ito mga pari. Okay, may magpapun ang ito doon. Nagugun doon ako hindi gamit ka roon. Kaya mo na yung katulikong hilaw-hilaw. Kaya sa o, malagi po na wakta to blue is una. Wapa man ni mapari. Binta na pari na yung kay maluto ng taliko. Apa si Karol? Maluto ko. Okay. So naanak ko sa pamakayan anak ko, pero natubad na katong binyal sin, ang mortal sin. Katong sala, ngayang po pa kay Billy kamatay. Napoy sala, nadit na tangan yan po kay... kay pinatuloy kampo. Hindi ka doon nandun na. Kaya inandun, angay yan po. So napoy, sala nga angay yan po. Kaya nakita ko, mortal sin, ang binyal sin. Karun, niabot atong pare, mura mo na kasuko itong pastor pare talaga yun. Tirahan yung bersikulo. Ano niya basa? Pero bantayan na ito ang bersikulo kay mga. Basta mga, di yung tanan. Diba? Kay namay dahan klasis pare. So, karon. Kamus ang mga doon ya? Akin nila pumunta na ito aron namin yung punta. Kamus ang mga doon? Kining magsugod ang laray ni Jesucristo pagkapara. Salamat kayo, minut kayong pangutana. No? Kanun saan nagsugod ang laray sa pagkapara ni Kristo? Sa diyan gikonsagrahan niya ang pan. Sa diyan gikonsagrahan niya ang bino. Ningon siya sa mga apostoles, do this in memory of me. Di ang sugod, Pastor. Pastor, baka o hunger? Hunger. Evangelist. Last supper. Ito sa last supper. Katapusan pa ni hapon. So, nabay ba siya nang diha karong mabasa? Na maone ang sinuganan sa laray ng Jesucristo sa dyan. Nakusida siya sa lawas o dugo. Okay, ang inyong pagkutan na doon na ba'y mabasa? Okay. Ato nang ibasa, Mateo Lucas 22:19 nga do this in memory of me. Nihatag siya kuman. Nga kisa ko naman makahimu ana, mga pari naman. Nga iyang sumusunod. Kipangulo man siyang pari. Misod man kayo ipanguluhan mga tanod.
nga pangusas mga pare, nga iya mga ipanguluhan di pare. So, ang iyang pamutan na litra bro litra, pasensya na ka, Pastor Sali, dili na na mo doktrina, nga basahon ang Biblia litra bro litra. Kaya sa 1 Corinto 3, ningon dito ang litra makapatay, pero ang Espiritu maghatag og kinabuhi. Kami, Brad, Pastor, si Prise, huwag niyo magbasa base sa litra bro litra lang. Kundili, ang pagbasa na mo sa kasulatan, Nehemias 8:8, basahan ninyo ang kasulatan og sabta. So sa pagbasa na mo, Pastor, among gisabot. Lisod ka ayong mabasa lang ta, why sabot-sabot. So masabot na kay ingon man siya, do this in memory of me. So katungtuman, mo ito'y naghimo nilang authority sa pagpadayon sa parianong buhat. Nga gitugyan ni Kristo sa una niyang kaparian, nga mao ang mga apostoles. So, kung nagsugod pa dito ang laray sa pagkapari ng Jesus Kristo, sa panahon sa mga apostolis, nga naman ngawa man sila tawaga ang 12 apostolis, gawas ni Pablo kay Katrisi nito, na dito pari siya. Naabay, muli klaral, sumala sa Lindina, na ang mga apostolis, itawag ko mga pari. Pari, mga na ipamutan na ito. Labay mabasa sa Biblia nga gitawag niya okay. Atong ibasa sa ibasa na lang kagani nga pinadayag si ko Jesus. Ako ko magabot si Brad Pisi na atong basahon pag-usa. Pinadayag 5 Jesus. Atong basahon. Kaya kaya nga mga pinanggang ito, gusto nyo mabasa ang litra po litra. Atong basahon. 5 Jesus. Sa pinadayag, gihimo mo silang gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Diyos o maghari sila sa kalibutan. Gihimo sila. Nga gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Diyos. Sa atong pa, plural niyo bro. Sa Revelation nga ba na? Sa Revelation 5 Jesus, Brad Prisi. Ningon din niya. Tulang basahon dyan ha. 5 Jesus. Ningon din niya, Brad Prisi. 5 Jesus. How are yan? Alam nyo din basahon kay kurang di na tumapunan. Nara. And you have gathered them into the kingdom and made them priests of our God. They shall reign upon the earth. Gihimo ta niya nga pare nga mag-alagad sa Ginoo. So appeal si San Juan. San Juan may nagsuwat ato over priest. Okay? Ang Biblia ng Tug-an man nga mga apostolis na tundosin na ako ay mabasa diri o ninyo palpapon sa unang Pedro 2:9 pari mag-ipagisita na niya baka duwari sa ala ato sa Jerusalem uyo ni Padre oh, ayaw na kayo, makasakyan na pagkira plano kuyo, dugo ane, bisa nasa kay pista gani, upang gani ko ane lami yung makaupan sa parang ngayon ka lang. Kaya lami yung sutan. Ano lang sila siya? Okay. Apan ka mo mao ang piniling katauhan, ang mga harian ng pare, ang balaang nasod. Gipili ka mo sa Diyos aron maiya o aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Diyos. Gitawag ka mo niya gikan sa kangitit ngadto sa iyang katingalahan kahayag. So mao ni giandam sa mga apostolis. Dili kini mo oy mga apostolis yun. Ang mga apostolis giandam ini para mahimong pare. Lahi ang tawag sa apostolis na ito ng pare. Nasa Episo 4:11 ato nang iparo kay amigo mo na ko ni mao na yung ganahan. Sa Episo 1 o Episo 4:11. Ang mga niya mao ang uban. Iyang gihimo nga mga apostolis. Apostolis. Tama, ang uban mga propeta. Tulay ko ng propeta. Ang uban, tiksan niya sa mga lalita ka ng ibang hilista.
O ang uban mga pastor, lepo na pastor. O ang uban magtutunyo. Praasa man eh, gihim niya kiniaron pang-andam sa tibuok katawhan sa Diyos, alang sa bulatong Kristuhanong pag-alaga, aron motubo ang lawas ni Kristo. Ang gikwit ani, o na mga pare. O saan anis pag-ripay? Pag-ripay o. Pag-ripay darwin, maunay siya ang linya aning pareha. Kay na may gasa po niya sa yanda kong trabaho. Okay, atan na ako no. Gapura sila pare. Gatan na ako no, matip po niya. Salamat kayo. Ang ibasa niya, na apostolis naman mga pare. Ang kanyang mga apostolis, pare na, nasa pinadayag uno, size, kabasawan. Hingon sa sanungan, gihimo kita niyang usa kagingharian sa mga pare. Aron, kita dyan. Oh, gihimo kita niya. So, apostolis may nagsuotan eh. So, ang mga apostolis ay pare. May pangulong pare, mas Kristo, Hebreo 3.1. So, ang iyang ipangulungan, mga pare, pot. Oh, sa uno size, gihimo kita niya nga usa kagingharian sa mga pare aron magalagad sa iyang Diyos, og sa Amahan. Iyan ni Hesukristo ang dumog ug ang dahong nga walay katapusan. So, ang masayod ang mga tao nga dunay gitawag duha ka klasing pare sa simbahan Katoliko. Una, common priesthood, mo na mga katawhan sa Diyos. So, ang katawhan sa Diyos matong imong ikutlo brad. 1 Pedro 2:19, nga kita hari anong pare. Sa tupa, tanang Katoliko, pare. Walang sa pagbunyag, brad, nakaambit ka sa pagkapare, pagkapropeta, o pagkahari ni Kristo. So, kaming Katoliko, mga pare, mi, common priesthood. Ay, kaduha, bro, gitawag o ordained priesthood, ministerial priesthood. Ugmo ni sila si San Juan Apostol, ministerial priesthood, ordained priesthood. Giordinahan dito sila. Sa pinadayag uno, size, gihimo kita niyang usa kagingharian sa mga pare, aron mag-alagad sa Diyos. So muna nga, ang imong ingon, gibasa nimo sa Efeso 4.11, wa man lagi pare dere, pastor man o apostoles. Pero kung atong basahon ang Biblia, dili lang mo sa katiksto, kung kinatibukan, ang mga apostoles di ay mga pare usab. Okay? Pila na lang ikaw? Pila na lang? Na lang. Last question kay oras na. Okay, last question. Salamat sa Ginoo. Okay, more ang pangunta na last. Kaya wag dugo matagbo kay gihungan ako time na bro kay permit na mo. So padre, ang ako goy hangyo ni mo, okay ba ka alin? Wa magas balin siya, kaduhan ako na yung hangyo, pwede ba tagahan ko bigayon ni mo dito? Akita yung istorya sama ani, aron matakot ang mga tao dito. Kaya dito, di matapong buwa ka. So kinanglan nga, na ay, siya ko sa kabuhan ka sa Aragon, okay ba ka ana, para balintanon lang ang request. Okay ba ka o dili? Okay, salamat kayo, Brad. Mato sa Valencia, Domingo. Yan, doon na po yung mga yawa, mato sa Valencia. Nandungan mo. O, hindi ko ka-entertain. Ano man, tungkol sa ka, huy visit doon sa kuan, puno ako schedule. Manang nga, ano ko dito rin eh, lagang tao. Kung mato sa Valencia, puno kayo ko schedule, manang nagsar ko ka uban ninyo. Walang nga, karon sad, dili ko kasi yes, naman sila si Fred Paul, naman sila si Kwan. Ako mo dyan yung... So, naman yung mga sige. Walang Fred Prise, dili ko kasi yes. Kanino, mag-preaching every once a month, mga na itong ibuhat. Kaya pwede ka mo ari-dari. Kay, gaan na muna mong panahon, o niya, pinaagin ini, masairan pag-ayo ang pagtulunan sa ato Ginoo. Amen? Kaya pasalamat na lang ta, kay oras naman, pasalamat ta, Brad Prissy Sally, atong itsuon, pasalamat po ta sa atong mga pinanggap ang mga pastor, si Pastor Darwin Salay, o si Pastor Archie, niya nagbukal-bukal ang kainit sa Espiritu Santo, doon na Espiritu Santo ba ito? O si Brad Willie, niya nindot kayo ang atong pagpadayag sa kamaturan din eh, daghatag na pupo. O niya, follow and subscribe at mga YouTube channel kay kanunay ta nagpasabot sa kamaturan. O niya, uban sa dato at mga safety dunay ng market kitchen dito sa Kilid. Orang ilibutan na to ang shop, ano yung City Square. So, nagbuka na. O doon na po tayo Bible study every Friday 7 to 10 dinhi sa
VG Square sa Katedral. Loyo sa St. Joseph Chapel. Asit St. Joseph Chapel ta anang kapit sa dagkutanan. Sa mga interesado nga magpalawon pa sa atong pagtulon ang Katoliko, welcome kayo. Apil ang mga isuon nato nga nada sa mga Marites o sa mga Marisol nga mga pagtulunan. So yun po ang mga kaganapang nangyari sa naturang public na dialogo sa pagtuo Bible Rally doon sa Tagbilaran City. Abangan po ninyo, simula po bukas, gagawan ko po ng Tagalog episode per pastor na nagtanong kay Father Darwin Gano para maintindihan po ng mga Tagalog kung anong mga pinagtatalakayan doon sa Tagbilaran City. Ito po si John Dolabado, nasasabi po sa inyo, magandang araw po sa inyong lahat at bye-bye.